DXDC Radyoman Report. Panghinaot sa publiko nga unta moabot og sakto sa kamot sa mga mag-uuma ang ayudang itunol sa gobyerno ug dili na mosulod pa sa laing bulsa. Matud pa sa Luciano Alba nga malipayon siya kay nakita sa administrasyon ang kasamtangang problema sa mga mag-uuma apan sa iyang kaugalingong panglantaw dili kini sakto tungod sa padayong nagataas nga production cost ug ang kwartang ihatag sa gobyerno dili long-term solusyon. Maong sugyot niya nga unta magmugna ang gobyerno og programa kung asa maayo og hapsay nga magamit ang pondo sa kinatibuk-an aron nga mas mapaspasan ang pagpalambo ug pagmentenar sa produksyon sa bugas sa Pilipinas. Kini nga komento subay sa balitang giaprobahanan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 12.7 billion pesos nga pondo alang sa financial assistance packages nga yapod-apod ngadto sa mga mag-uuma kinsa modawat og 5,000 pesos ang matag usa nga benepisyaryo. Tumong sa mga programa nga tabangan ng mga mag-uuma diha sa pagpalambo sa produksyon taliwala sa mga hagit nga ginatubang karon sa natad sa agrikultura sama sa padayong nagataas nga production cost ug El Nino phenomenon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.